Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. And yan usab ang dulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog uban na sa mga ginsakpa niini nga mga Catholic Faith Defenders. Og sa ngalan sa atong regular gyud nga angkor niini nga tulumanon, Attorney Mike Abbas, nga dili ninyo madungog karon tungod kay wala siya sa Dipolog. Nagpahibalo siya nato nga tuwa siya sa Bohol, no? Okay. So tuguting kining inyong higala si Silbert Don Doyano Sr. maoy makiguban karon, no? Og si Brother Nicolay naapoy kakuhan, no? Nining panahon na mo nang magpinugtong ta sa atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Og atong hinumduman nga kining tulumanon ubos ni sa pagtugot gayod, no, sa atong halangdong obispo, the Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mi alayon kaniya sa pagpangamahan o gimbuhatong pastoral dinhi sa atong Diocese of Dipolog. Okay. Sama panangit sa ato gayong Bible Director. Atong director po, no, sa Bible Apostolate, no, Reverend Father Ramil Kurong, nga sa akong nihibawan mao gayud po'y nangusog og ayo nga matao kining tulumanon, no, lanog sa kamatuoran. Og inabagan po, no, sa atong Paris Vicar, no, si Reverend Father Ruin Salvo. Og sa tanang mga kaparian gayud, no, nga nahimong mga tigiya, no, sa maong kausa sa Bible Apostolate Catholic Faith Defenders, among o atong pagyukbo kanila, no, atong pagyukbo kanila og atong pasalamatan. Di nato kalimtan ang Kasiga Turgo Oilfield Scene ang nag-abaga, no, sa balayronon aning atong tulumanon kay binayran man ni, no, pasalamat og sa uban pang siguro ako kahibalo nga mitabang niini, daghang kaayong salamat kaninyo. Og of course, no, dili nato kalimtan ang atong pagtahod, no, sa atong amahan po tinhi sa istasyon, no, 92.5 FM, no, station manager Jet Opilak, no, uban sa tibuok yun stop sa 92.5 FM. Okay, atong pagyukbo kanilang tanan, no, og sama, no, pananglit, no, po sa ato yung amigo higala ang engineer, no, sa technical side sa maong istasyon June Daymil, no, atong pagtahod kaniya, no? Og sa wala ko pa wala pa mo santop sa kung una nga angay na akong tahuron. Okay, pagtahod na ko. Og kamo diyang naminaw karon mga Katoliko o dili Katoliko. Og nagtan-aw pod, no, kaya ato maning i-upload aniya, no, sa YouTube, no, mga Katoliko o dili Katoliko, mga kauban ako sa grupo Catholic Faith Defenders, Bible Apostolate, akong pagyukbo pagtahod kaninyong tanan. Okay, murag wala naman siguro. Paano ko nalimtan? Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, mga viewers. Now, naday ko'y ipahibalupod, gawas sa naanda ng pagpahibalo, no, sa grupo nga ang Bible Study sa Catholic Faith Defenders kapadayon matag Domingo
iya sa Vincent, no? Kilid man yun ng room no, sa atong cathedral, no? Sa room 103, no? Matag Domingo alas 9 ngadto sa alas 12. Kapadayon ang atong Bible study diya sa Catholic Faith Defenders. O kining ubos ninyong igsuon sa Veritas, naday ko'y kanabang dialogue o debate nga pag-atubangon, no, sa Pikas Istasyon niya, no, at angin ninyo, no, sa Pikas Istasyon, no, at angin ninyo mga alauna na siya. Okay, ang akong kaatbang niya na usa ka higala na kung sabadista, no, o hinaot nga kung makalugar mo inyong saksihan o kung dili mo kapaminaw na pangitaalang unya na, no, pohon, no, kaya ito man ang i-record, pangitaalang ninyo sa akong YouTube kay parang makakita makadungogid mo sa maong debate. Ang atong tumong niya na dili aron pagdaog o mapildi. Okay, ang atong tumongan na nga makahatag unta tag informasyon, no, sa kaninyo nga musaksi sa radyo ba o sa live stream ba sa maong istasyon. Okay, aron makahatag tag informasyon mahitungod sa pagtuo o kamoy mag-igo, kamoy magtimbang-timbang o asa gayud ang ay bugat nga rason sa pagtuo, no. Ang among topiko niya na about Sabat. Okay, atong mga argumento kung ano nga ang fulfillment sa Sabat sa ato pero affirmative man ang akong opponent ana na iyang pamatud-an nga ang Saturday Sabbath alang paghihapon sa mga Kristiyanos. Okay, o ako sa negative side. O karon dirita sa atong hisgutan, no? Okay, mga igsuon. Ang atong pagtuo gayong Katoliko, siguro nakamatikod mo nga lahi kaayo siya ikumpara sa mga igsuon natong, for example, sa Badista o uban pa. Ang Katoliko nga tinuhuan very kanabang dako kaayo nga pagtuo, dayon kanabang daghan na kaayong mga makita nato ron sa maong pagtuo nga kung atong lantahon ang Biblia dili pa ingon ni ana. Sa laktod nga pagkaistorya, very lambo na kayo ang maong simbahan. Gani ang iyang mga mensahero niya organized na kayo, no? Organized nga gikan sa labaw ang Pope, then ang mga obispo agi sa kadako sa simbahan gi distinguish po sa kanabang hierarchy nga naay cardinal, naay obispo, ni dako gyud kayo. Then ang iyang mga pagtulunan naapoy kanang gitawag og doctrinal development. Sa ubang tinuhuan, ngano nilahi sila kay kasagaran nila mga Katoliko ra pud sila og nibiya sila tungod kay para nila ang hitsura o dagway sa simbahang Katoliko apil gyud ang mga pagtulunan o kanang iyang mga pagbansay, kanang iyang mga pista. Okay, lahi na kuno, no? Ang ilang pagtan-aw ni simang na gani ang uban mingon nga gisagulan nas Katoliko og paganismo ang pagtuong Katoliko. Og mao nang mo ingon sila nga mao na nibiya mi. Maong nibiya mi tungod kay walay kamatuoran na diha sa simbahang Katoliko. Ang kamatuoran mao kanang nas Biblia o sa ilang pagsabot na supak na makanutas Biblia mao na nga angay gud biyaan ng Katoliko. Kay ang kasaypanan angay man biyaan. Now, ako ni ana ni adto
hapit po ko niagi na gyud ko og panghuna-huna nga ingon ana. Kay ang akong history god aning pagtuo, Katoliko ko, akong pamilya, akong ginikanan Katoliko, ang akong mama magrosaryo gyud. Dayon nahihigayon nga na ako'y higala nga usa ka Iglesia ni Cristo nga nagdapit nako nga mo apil sa ilang kanibang kanang mga pamamahayag o sa ilang mga Bible study po. O pipila ka mga higayon diin ni tambong ko o ni saliring yun ang akong pagtuo. Sa laktod, niagi na ko guna-huna nga mubiya ko sa Katoliko o kanang mubalhin na yun ko sa Iglesia ni Cristo. Labi na kay mabasa man po sa Biblia ng Iglesia ni Cristo. Depende po sa hubad noon. Okay. Church of Christ sa in English. Kunya kanang Roman Catholic Church dili man na mabasa sa Biblia. Okay. So mao na nga mobalhin na gyud ko sa Iglesia ni Cristo. Unya di lang nato tas-on ng paghatag ng nakog background ana kay aron makahatag yun ninyo kining sa doctrinal yun explanation nga dunay mga objection. Wala lang po kumadayon sa Iglesia ni Cristo tungod kay kining naapoy classmate na ko niadto sa elementary dayon na schoolmate po nako sa Vincent sa tiyang college na, no? Di lang nako hinganlan, no? O niadtong hapit na kumubalhin sa Iglesia ni Cristo kanang founded by Felix Manalo, sa hapit na ko gyud mo mubalhin ana nga naguna-una na gyud ko nga mubalhin kay ako pong amigo na membro na pud ana nga Katoliko pud sa una. No, nailaing higala nako nga ambot tuyo pud dagway sa Ginoo nga nagkatagmo media sa Loyos Cathedral. Okay, siya paingon na kay naay klase sa Vincent, then ako paingon na pud uli. Dayon siyempre kay schoolmate gud me sa nagka-classmate gani gud me sa elementary. Then na schoolmate mi sa Vincent. Dayon nagkatagmo mi ana nga paingon na siya sa klase niya, din ako pod paingon pod uli kay di may parehas ato og kanang pong oras. Kay siya education, ako commerce management, so mao na lang dili parehas among mga lesson. Okay, dayon nganong ako ning gisgutan tungod kay katong maong classmate nako iya kong gipakita atong Plain Truth magazine sa kining lain pong relihiyon, kanang relihiyon gani nga gitawag og Worldwide Church of God. Dili na sila daghan diri, amot og naapa ba na kay murag sa una na ako yung nakita pipilara na sila ka membro nga niya diri sa Dipolog kanang Worldwide Church of God founded by Herbert Armstrong. Katubang naay magazine gali nga The Plain Truth. Ipakita ko sa akong amigo, akong schoolmate, di lang nako hinganlan ang pangalan, pero kato siya dili to siya kanang na membro anang Worldwide Church of God. Katoliko ra pud to siya, pero na siya Plain Truth, nagbasa-basa pud siya. O tingali pod di po dagway siya kayo mahilig atong relihiyon na nya nakadawat sa atong nga magazine mo nang iyang gi-share nako o mo basa kani, no? Gipabasa ko ni atong The Plain Truth magazine nga ang editor-in-chief ana the late Herbert Armstrong, ang founder gyud nya. Akong gidawat tong magazine kay interesado man ko kay kanagong na interest na ko Bible agi sa Iglesia ni Cristo nga niya tong higayon na mobalhin na gyud ako. Pero sa dihang wa pag yung ko ka-desider og balhin ni desider na unta ko pero wala pa bay higayon ba nga mo ingon ko sa kong higalang mo appeal ko mo join wala pa. Sa laktod wa pag yung ko kabalhin. Niya katong Plain Truth nga akong gibasa nga dili po Katoliko nga publication nga Worldwide Church of God founded by Herbert Armstrong, nainggan ninyo ko unya akong gikumpara ang mga pagtulunan sa Iglesia ni Cristo ug katong sa Worldwide Church of God founded by Herbert Armstrong, matay kay mas ganahan man ko atong kang Herbert Armstrong.
Gani ni enroll ko sa ilang Bible correspondence course kanang abang pag-eskwela sa pagtuon sa Biblia pero pinagi correspondence nga wa ko kalimot pa gyud 32 lessons padadaan ko kanang murag brochure to pamphlet nginana 32 lessons na hurot na ko na din apoy mga exam gani dako kay ko og grado sa exam kay interesado ko interesado ko. Dako kay ko grado sa exam murag 9 basta ka 90 above ang akong kuan kanabang grado sa correspondence course. Dayon nainganyo ko unya mas mobilib ko ato nga tinuan mao nang wala ko modayon og balhin sa Iglesia ni Cristo. Ang ako na pud untang kanabang balhinan okay nabugnaw naman ko sa Katoliko kay daghan man kayong mga Katoliko nga practice nga gisaway dito sa iglesia nga nakatuo po ko sa pagsaway. So wa ko mo dayon sa iglesia ni Cristo kay mas mobilib putong kang ko atong Herbert Armstrong nga Worldwide Church of God, mabasa man po ng Church of God. Kung mabasa ng Iglesia ni Cristo sa Biblia, mabasa po ng Church of God. So parehas mabasa ng mga ngalan anang grupo ha. Mabasa ng Church of God, mabasa po ng Iglesia ni Cristo. Pero dili na sila parehas og pagtulunan. Mo bitaw nga magpasidaan ko ninyo nga ayaw dayon mugtuo bisag gadala-dalas ngalan nga nas Biblia. Okay. Kaya ako no, nainganyo ko ana pero sa kaulahi ang mga kuan dugay kong balanse wa ko mo sirado sunahuna nagpabilin ra man yung Katoliko pero sa di pa ko maisgot ana nganong nagpabilin ko sa Katoliko. Okay. So, moto sa laktod ato no nga mubalhin na pud unta gyud ko sa Worldwide Church of God. Unya kanang Worldwide Church of God Sabadista po na kay ang adlaw sa pagsimba na parehas gyud sa mga Sabadista. Kanang kang Ellen White version nga Sabadista. Sabado. Pero ang kalainan lang nila kadtong kang Herbert Armstrong na ay mga pistas karaan. Ila paghihapong gipadayon tong mga Jewish feast. Okay na mo na sa Biblia. Mga pista sa mga Hudiyo ilang gi-apil. Then apil po ng Sabado o Saturday, Sabat. So kung mangita tag biblical jud ayo nas Biblia, mas biblical man tong Worldwide Church of God kay nag-observe sila Sabado. Nga mo man gid po na ang Jewish Sabat Sabado, Saturday. Then kung mga pista pod naagis Biblia katong yung Jewish feast. Nya kanang Katoliko na to pista ron wa man as Biblia na pagkadaghang pista na to nga gamara di ba? So mayon ko nga wa na gyud nya tong higayuna kanang hawa na gyud ta ko Katoliko. Gani ang akong asawa ko nang katong sa dili pa minyo ako nang giingnan galing nga dili ta magpakasal sa Katoliko. Ana nako basta lang na to no. So mao na nga karon ako na lang lakturo no kay di na nya ta kahisgot og pagtulunan ron. Okay, wala ko modayon pod sa Worldwide Church of God nga para nako baling biblical kayo kay naa ang Saturday Sabbath din naapod ang kanang mga pista nga karaan dili pareha sa Katoliko nga pista nga sa man nga daghan magay wala sa Biblia. Di ba? Unya sorry. Unya ang pista sa kanang kang Armstrong na magis Biblia tanan. Okay, guys, Feast of Tabernacle katong aton baka daghan di lang ko ka-memorize gani, no? Kay nalimot nako pero dako kay ko grado sa ilang correspondence course sa una. Okay. Now napagali ko'y kuha na ambot og asa na to na butang na ko tong akong certificate. Ako pangay itong ipa-laminate pero wala na lang kay di ra ba to Katoliko nya. Katoliko kay kong dako karon. Okay. So pero mintag makita na ko to. Parang napo ko imuong ebidensya, no? Kay basig di mo mutuo ba? Oo. So mao na ang istorya nako. Now nganong wala ko madayon pud ato kay usa sa mga panahon ato, usa sa mga adlaw o mga semana ba to atong higayuna, ang Catholic Faith Defenders diri sa Dipolog ilang gi-invite si Soc Fernandez. Ako ning usa sa mentor, si Socrates Fernandez nga kanhi sa Badista pod. Si Soc Fernandez gihimong kanang speaker sa kanang
Bible seminar or exposition ba to? Symposium? Basta kay Bible exposition. Okay. Gi-invite si Brother Sok Fernandez nga kanhi mayor po sa Talisay, Cebu. Okay. Okay. Gi-invite siya nga speaker. Sorry. Speaker sa Catholic Faith Defenders. Dayon ni try ko og tambong. Ni appeal ko niya asa na gihel dito na sa kanang katong na wala na aron building aron katong sa ibabaw gani sa library katong unang library sa Vincent katong ang auditorium nila napas taas dito giheld ang symposium, Bible symposium, okay, exposition ni Brad Sok. Then nisaksi ko dayon sa exposition ni Brother Sok Fernandez dito naminaw ko nisaksi ko na mga tulo ka dagko na kong objection sa Katoliko nga akong nahibaw-an sa Iglesia ni Cristo o katong kang Herbert Armstrong. Okay, maayo man pagkatubag ni Brad Sok na satisfy man ko sa explanation. Akong hingalan ha, mga tulo ka topic kanang mahitungod sa larawan, mahitungod sa intercession of the saints ngano nga ang mga santos makatabang nato pinagig intercession dili noon makatabang yun nga Dios kun dili makatabang sila sa ilang pagpataliwala dias mga pagampo. Dili po sila makatabang yun nga Dios kay di ba sila Dios. Nakasabot ko sa explanation ba nga biblical man po day ng kanang larawan kay dili man day tanang larawan idols gidili Diyos naman day larawan nga sacred naapos Biblia. So unahin ko nga, naraman day tubag ang Katoliko ana. Then, makana pong kanang panabang sa mga santos, pinagi silang intercession, pinagi sa ilang kanang pagtabang og hangyo po dito sa langit nga dunggo na itong mga pag-ampo. Napoy mga bersikulo sama sa Revelation 5:8 nga gipasabot nga ang mga santos sa langit gitabang og hatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Nakasabot ko niya, satisfied ko niya ang ikatulo kanang doktrina mahitungod sa purgatorio. Maayo pod pagka-explain ni Brad Sok. Sample ha, ingon siya nga kung nagali mangutana kuno nga nato kuno nga naa ba na mabasa ba ng pulong purgatorio sa Biblia, ato gyud kunong ingnon mahimong wala, pero napo kuno'y hubad nga mabasa sa Latin kanang purgatorium, pero sa mga kasagaran natong Biblia ro di gana mabasa. Kay gikan man agod gikuha na sa Latin nga pulong purgatorio. No, ingon si Brad Sok nga dili mabasa ng pulong purgatorio, pero ang gipasabot di as Biblia. Kay unsa mo kuno ng purgatorio? Kanang purgatorio kuno kanang estado na sa mga kalag, katong nangamatay ba nga ang mga kalag nga napay mga venial sins, napay temporal punishment nga wala pa malinisi ba. Iagi sa diha ayha mo paingon sa langit. Nya ang gigamit example ni Brad Sok gawas atong sa Makabeyo sa 1 Corinto 3:15 nga gihulagway diha nga tulo day ang destinasyon sa tao kung mamatay kanang unang kanabang mamatay ta. Okay, moatubang day ang atong kalag sa Ginoo. Unya kung dili pa kaangayan sa langit kay sa langit wa may dunay bisag gamayng mansa dito makasulod, limpyo man gyud. So alang-alang ipasulod ka sa langit ritso. Okay. Now, di ba ka linisan sa ka? Kay sa langit lagi way makasulod bisan dunay gamayng mansa. Okay. So ang kaluwasan imo gyapong maangkon, malangit gyapong ka pero iagi sa kag fire ang gisimbolo ana kalayo. Unya ang gigamit nga teksto kanang 1 Corinto 3:15 nga naluwas gyapon pero daw niagi og fire. But pasabot gipurga sa linisan sa aya pasudlo sa langit kay press ra gud na kunog mo sulod ka sa usa ka balay. Okay, unya istikto kay nang tagyas balay di siya mosugot nga hugaw imong sinilas, itaktak sa nang hugaw sa imong sapatos, sa imong tiil, parang limpyo ka inig sulod sa balay. Inana kuno ng eksplanasyon kasamahan sa purgatorio nga doktrina nga diserta pasudlod sa langit linisan sa tao do na patay mansa. Nindot ba? Unya na biblical pod. Now, dili ko nung mabasa ang pulong purgatorio pero ang gipasabot na unya iya pa yung gigamit pong example kanang parasaan ng pulong Trinity. Dili man na mabasa ng pulong Trinity pero ang gipasabot ana naas Biblia. Wala man punta did ikono nga mogamit og termino nga
kanang mo'y gamito nato nga ngalan nga bisag wala sa Biblia pero ang gipasabot na sa Biblia sama kuno anang hatag pag sa example kanang Bible, Biblia. Sa ang scripture kuno sa una sa mga apostol wala pagali kuno sila New Testament niya ang ilang scripture sa una nga naana wa pagali ma-compile murag inana ang ilang scripture kuan wala pa hinganli og Bible kay natural kanang word good nga Bible but pasabot ana by duha ang old ug new nya kay wala pa man sila New Testament nga humandaan so dili pa matawag og Bible tong scripture so ang ilang scripture wala pa gyud hinganli Bible hinana sa ingon ana so sa ilang panahon wa pa hinganli Bible wala butang idirig nimtag nga Bible so inana way naman sinana so dili gyud ka makakaplag anas Biblia nga gihinganlan nag Bible lang scripture sa ilang panahon. Pero nganong nituotag Bible bisag wala na nila hinganlig Bible sa ilang panahon. Scripture lang kung gihinganlan mangali pero wala na gibutang cover kay wala pa lagi matibuok ang Biblia. Sa una kay sa panahon sa mga apostol Old Testament pa man lang tong ilang humandaan. Di ba? So mao na so, dili mabasa, mahimong di ko mabasa ang litra, pero ang gipasabot na sa Biblia. Press po ko anang pulong ko nga monotheism. Dili mabasa ng pulong monotheism sulod sa Biblia. Kaya nga naman, awahi raman na nga creation. Pero ang gipasabot ana kanang monotheism na sa Biblia. Kaya unsa man naibot pasabot anang monotheism, Greek, English man na, kanang mono means only or one. Kanang theism, gikan na sa Hebrew o Grigo nga pulong, theos means God. Put pasabot anang monotheism, pagtuo na nga usaray Diyos. Pagtuo nga usaray Diyos. Now, di ta kabasa sa Biblia kuno sa Greek nga naa ng monotheism kay ang mabasa kuno sa Greek, mono ug theos raw. Unya wala na giusa. Mono og theos mabasa lahi na nga pulong lahi-lahi. So di na mabasa ng pulong monotheism pero kanang mono mabasa, ang theos mabasa pero kanang gilangkob na gihimong usa di na mabasa sa Biblia. So ang pangutana mutuo batag monotheism bisag di na mabasa na litra por litra sulod sa Biblia. Mutuo dili tungod kay mabasa ng litra kundi tungod kay ang gipasabot na sa Biblia. Kayo sa may pasabot anang monotheism, pagtuo nga usaray Dios. Unya kay mabasa man sa Biblia nga usaray Dios. Sumaw na nga bisan kuno dili mabasa ang pulong monotheism pero nituo ta ana dili tungod kay mabasa ng litra kundi ang gipasabot na sa Biblia. Unsa may gipasabot anang monotheism? Pagtuo nga usaray Dios. Kanapong Trinity kuno. Dili mabasa ng pulong Trinity pero ang gihinganlan na sa Biblia. Unsa man kuno ng Trinity sa atong pagtuo? Usa ka Dios pero tulo ang persona. Gipasabot bang kuno na sa Biblia? Kanang usa ka Dios sa tulo ka persona mao man ang Trinity, di ba? Balikon ko. Di ko mabasa ng pulong Trinity pero ang gipasabot na sa Biblia. Ang unang bersikulo nga nahinumduman ako, gikutlo ni Brad Sok ng Genesis 1:26 nga niingon ang Dios, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Gipasabot kuno sa Dios anang bersikuloha nga, ang Dios dili usara ang person. Kay gigamit man siya pulong nato o paghimo niya sa kalibutan, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Kuyawa, nato. So, ang gipasabot kuno ang Dios dili usa lang ang person. Di ba? Pero ang mga iglesia ni Kristo, ang ilang pagsupak namin sila nga, kanang gipasabot sa Ginoo yang kauban, dili man na laing person nga Diyos pod. Kuan man na, mga anghel man. Pero sa Katoliko nga version, mahimong naa na siguro ang mga anghel ato, pero ang kauban sa Diyos sa paglalang sa kalibutan, paglalang sa tao, dili anghel, kay ang anghel di man creator. Di man creator ang anghel. So klaro kayo nga, ang gipasabot sa Diyos nga iyang kauban, parehas niya. Nga Diyos. Pero dili sabton nga mudagan ng Diyos. Kina si pare topic po noon So kana ko nung Genesis 1:26 implied gipasabot nga ang Diyos dili usara ang person. So sayop ng mga wanis o kanang kanang Unitarian nga ang Diyos kuno
usa ra gyud ang persona. Di ba, mga oneness. Pero kanang Genesis 1:26, lig-on ko nun ng prueba nga ang usa ka Dios dili di ay usa ra ang person tungod sa pulong nato. Pag ingon diya sa Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Na? So, more than one di ay ang kanang usa ka Dios. Meaning, more than one ang iyang person. Nato gud ang gigamit. Then karon, kinsa man kuno kayo gipasabot-an ng kanang more than one person diya sa Genesis 1:26, dagan kuno ta sa Juan 1:1. Sa John chapter 1 verse 1. Giingon diha nga, sa sinugdan diha na ang pulong. Og ang pulong kauban sa Dios, uban sa Dios, og Dios ang pulong. Uy, tanawa. Ang Dios kuno but pasabot ang Amahan na ay kauban sa sinugdan. Paglalang bas kalibutan. Na ay kauban ang Dios Amahan. Unya ang kauban sa Dios Amahan kuno kanang pulong. Anong lain-lain man na. So nagpasabot kuno nga dili kuno usara ang person. Ingon diha sa sinugdan diha na ang pulong. Og ang pulong kauban sa Dios. Og Dios ang pulong. Uy, kuyawan ni. Sa pa ang Dios di ay katong pulong dahil Dios putong katong ingon diha na ang Dios. So dili mo kuno na kinsa man kuno ng pulong nga Dios pod. Nasa bersikulo 14 giingon diha nga ang pulong nga Dios nagpakatao. Kinsa man ang Dios nga nagpakatao? Si Kristo. So mao na nga ato na nang masabtan kuno nga kana ding gihisgutan sa Genesis 1:26 nga pag ingon sa Dios buhaton nato ang tao sama sa atong ang kauban sa Dios Amahan diha si katong pulong. But pasabot si Kristo katong Dios nga nagpakatao. Karon ninyo na. So duha na ka person. Pero nganong tulo man gyud na ka person na gipasabot man kuno na sa pormulas bunyag katong nanudlo si Kristo kanang sa pagpamunyag sa Mateo 28:19 sa dihang nayon si Kristo, pamunyag kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu. So diha giklaro kuno sa pormula sa bunyag pila ang persona sa usa ka Dios. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So mao na ang gihinganlan og usa ka Dios sa tulo ka persona. So kana diayng 3-in-1 nga kape, dili day kape mo nagunaan na. Ang Dios di ay gipasabot kay gihisgutan na ni Kristo nga kung mamunyag kamo maghisgot ang inyong litukon ang ngalan sa Dios. Giingon pagali diya sa ngalan, singular, dili wa siya maingog mga ngalan. Gisingular, magbunyag kamo o magbautismo kamo sa ngalan, singular. So ito pa usa. Pero kung ilahos nimo pagbasa, tulo ka persona ang hisgutan. Di ba? Magbunyag kamo sa ngalan sa tupa singular usa. Pero kung ilahos, tulo ka persona ang hisgutan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. So 1 in 3 mao man ay gitawag og Trinity. So mauna nga nituo kuno ta sa Trinity dili tungod sa litra kay wala man sa Biblia. Nituo kuno ta sa Trinity tungod kay ang gipasabot na sa Biblia. Kanang usa ka Dios sa tulo ka persona. So nakuha niyo yung punto. So mao kuno na nga kana pud kunong pulong purgatorio ingon ana. Dili mabasa ang pulong purgatorio pero ang gipasabot anang doktrinaha na sa Biblia kanang linisanan. Purgahanan aya ta iadtos langit. 1 Corinto 3:15. Di ba mga igsoon? Nya napay kuan di ko mutaas ana kay dili purgatorio atong topic sample na. So I'm sorry. So mao na no? So katong explanation ni Bradshaw Fernandez nga na satisfied ko sa larawan, mga santos, purgatorio, satisfied man ko. Pero daghan pa kong objection pangutana kay daghan ba na mutambong kag Bible exposition sa Iglesia ni Cristo pagkadaghang atake. Pagkadaghang atake. So, daghang kayong tubaguron ang Katoliko sa akong utok, sa akong una-una. Pero ang ako pang nasabtan na to, katong exposition ni Bradshaw, kato pang larawan, santos o purgatorio, daghan pa kong objection para sa nang pagkaon ng baboy, isdang wala himbis, nga ako man nang nahibawan dito sa badista ni Armstrong, nga di na ipakaon ng baboy, isdang wala himbis. Wala pa na matubag sa Katoliko atong exposition kay pila ra gud puto ka oras inana. Then sa Open Forum hinoon na apil na ng uban. Pero ana ko na magpabili na jud ko sa Katoliko ani bisag daghan pa kong pangutana.
Kay wa man ko sa katong diri si Sok na ay mga na enlighten ko pero daghan pang wala din. Wa na may panahon ato labi na kay wa po ko kay nakaapil sa tanang oras ato, sa tanang adlaw, pila to ka adlaw nalimot nako. Kay wa gyud ko ka tibuok pod sa maong exposition, no? May nana. So daghan pa kong pangutana pero ni decide ko nga magpabiling Katoliko og ni apil ko sa Bible studies Katoliko kay ana ko, kung natubag ng bugat kaing tulo ka objection nga akong nahibaw-an sa Iglesia ni Cristo og katong sabadista ni Armstrong, kung natubag na ni Brad Sok, na itubag day ang Katoliko sa ato pa, naapoy tubag ang uban ako mga pangutana, wa pa lang ko kabalo. Pero munang niin ko nga, decide ko nga magpabilin kong Katoliko. Nya akong sayro ning uban pa nga wa nako masayri. Nga mga pangutana nako nga nakinahanglan ko nga kabalo po ko mutubag. Unya kay natinuod magyud na pag-apil na kog Bible study sa CFD dayon nag-research po ko katong sa una mag-research ko na may internet sa Vincent nag-eskwela ko nya diskit pa tong sibanan gani kay wala pa nang kanang plus drive nya nag-uol ko sa ako mga diskit kay di na magamit kay sa atong panahon ron plus drive naman wa na ilabay na lang kay nako to hangtod karon na po ko'y diskit pero wa na ako magamit kay kuha naman daron plus drive naman. So muna nagtuon ko sa Catholic Answers kay naman po'y grupo sa Catholic Answers dito sa Amerika sa ilang mga sa website nagtuon ko na samot na daghan kong nahibawan. So natuman dito akong ginahuna nga magpabilin kong Katoliko apil kog Bible study kay ang ubang question mahibawan ra nako. Nahan ako natuman magyud na tagsa magyud natubag ang akong mga objection mo nang nagpabilin kong Katoliko. Dahil nabati na ko ang tawag sa Ginoo nga gitawag po ko niya aning kausa ning kining buhat sa pagpanalipod sa pagtuo. Kay lain man din ning makahibaluta, di man din ni kanibang but pasabot nga kung kahibalo na ka, okay, hayahay na rin ka. Kaya kung makabalo di ka, but pasabot ana gisugo na ka. Gisugo na ka pagpaambit pud ana sa uban. Kay dili man kuno hinakog ng kahibalo. Dapat ipaambit po ng imong nahibaw-an sa uban sa tupa pastilang paita de ani. So mao na nga makita rin yung spiritas inani nga busy kay spiritas sa radyo sa social media. Okay, then sahay pa mahantod mapersonalan pa usahay. Okay, makakita na tag burag away. Okay, na dili ta gustuhan na pero sahay sa may atong pulabinon nga maghilom na lang tawa tay buhaton. Okay, miningkamot lang ta nga mahapsera pud unta atong kanabang pamaagi, no, makatuntag unsay pag-share nga kanang silapat charitable nga dili ka murag nasuko hinana lisod pero tunan basig moabot rat ana, no, kaysa mahadlok ta mo apil ana kay mag-away niya magsamok niya di ta mo apil ana wala lang tay mahimo wa na gitay matabang sa tong simbahan. So mo nang nagitay buhaton kung tinuotang mga anak sa simbahan. So mo na nga mao na. So karon napamantay minutos, no? Napatay oras. Dirita mong hisgot og kining mahitungod sa larawan, kining larawan. Kining larawan mga igsuon actually kining atong gibuhat sa Katoliko nga daghan tag larawan tungod ni kay ang larawan mapuslanon gini sa atong pagbanse sa atong pagtuo. Kung magamit nato ni sa husto kanang according sa gitudlo sa Biblia o gipasabot sa Biblia. Now, naatay mga daghang example diri sa Biblia nga mismo ang Dios nagpahimog larawan. Di naapoy sitas diri sa Biblia sama sa Exodo 35 nga kana kunong kaalam sa pagkulit, pagbuhat bisan unsa, pagdibuho, dili kuno na kaalam gikan sa Yahwa. Kana kunong kaalam nga antigo ka mo drawing o mubuhat bisan unsa, mo carbs ito pa mo kulit. Kana nga kaalam gikan sa Dios nana sa Exodus 35. Din apa na lain pa gyud na nalimot lang ko sa mga bersikulo. Basahan ninyo ng Exodus 35 o Exodus 30 ba nga. Kanang kaalam kuno sa pagkulit, pagdibuho, dili na kaalam gikan sa Yahwa kay actually wa
kagikan si Yawa na kay mismo kanang Yawa gani sa wala pa na siya nahimong Yawa, anghel man na siya nga si Lucifer niya ang gabuhat ni Lucifer Dios. So agay nahimo ang Yawa nga gikan niya siyang kagalingon. Ang nahimo ro si Yawa ang iyang pagrebelde, ang iyang pagsupak sa iyang Dios. Di ba? Oh. So mao na nga kana kunong kaalam nga mantigo ka mo carb, mo kulit, mo dibuho, mo drawing o mo buhat bisan unsa, gikan na sa Dios. So tungod kay gikan na sa Dios, dili daotan na. Sumunang kana kunong mga dili katoliko nga manudlo nga daotan ng pagbuhat og larawan, pagbuhat og dibulto. Kana kuno dili na mao. Kay nagpasabot man di nga ang Dios di ay maghatag di kaalam nga di mao. Di ba? Pamalandungi ra guna ninyo mga igsoon. So, kung kanang kaalam sa pagkulit, pagdibuho, pagbuhat bisan unsa, gikan din na sa Dios ato pa maayo na. Maayo na. Unsa pananglit ang maayo sa larawan nga makatabang sa atong pagtuo. Okay. Now, muhatag-tag sample ninyo bisag dili sa atong pagtuo diha sa eskwelahan. Unsa may himuon sa atong mga DepEd teachers sa ilang pagtudlo sa mga estudyante nga mahimong epektibo gyud sa atong nahibaw-an, doon na sila kanang gitawag og mga visual aid, mga larawan. Di ba? Visual aid, mga larawan. Nga sa eskwelahan mahimo na kuno nga dili gud magdalag vegetables unsa pa ng mga prutas diha kay mahal man na dayon suko pas nanay tatay dalon na dayon labi na di mauli. Oh. Mahimo kuno nga larawan na lay dalon picture. Mubitaw na munang mga teacher sa eskwelahan manudlo mogamit yung larawan, mga visual aid. Di ba? Oh, so mo na nga di daw tan larawan kay mga teacher atos DepEd mogamit mo yung larawan. Oh, gani ipakita pag yun ng picture larawan sa atong presidente nga ipakita diya nga aron mahibaw-an sa mga estudyante nga mao ni atong presidente. Oh, so mo nang dili daw tan din napagali kuno tay monument o ribulto man ang monument, di ba? Nasa sa atong plaza. Oh, sa may purpose ana kay aron di puta malimot ni Dr. Jose Rizal. Kay bayani guna nato. Inig kakita nato mapahinumduman din tas mayong buhat ni Rizal sa mayong nabuhat niya sa atong nasod. Di ba? So, daghan kay na. So, kita pong mga Katoliko, mo po na itong gibuhat kay ang bayani sa pagtuo, mao man ang mga santos, mao nang magbuhatag mga larawan nila, parang ang mga tao, mga anak nito makakita, sigig makahinumdom sa mga maayong buhat ang mga tawhana. Kay, kung makakita kuno tag mga larawan nga laway, magsigilag tanaw dia sa lida nga mga bayulinti, magsigilag kingkoy dia tanaw dia sa TV nga kanarabang mga kingkoy na to bayulinti pa ng uban ana niya naay makatunan pero maot ang makatunan. Oh. Kung makakita kuno tag larawan sa mga santos, dayon labi na kahibalutas binuhatan anang mga santos, makahinumdum ta sige sa ilang binuhatan. Pero makakita tag mga larawan nga laway mo po kuno una-una. Sumaw na ang ikatabang sa larawan. So, di ko dautan. Nya, naitiksto niya sa Biblia, nahinay sa ako, kay medyo kapoy naman, para ba ko'y debate ugma? Okay. Si San Pablo, nag-ingon nga, panig-ingon kamo kanamo. Iya din gigamit, iya sang kaugalingon niyang giingon. Panig-ingon kamo kanako, maingon nga nanig-ingon ako sa Ginoo. But pasabot niya nga, Himu ako ninyong example. Maingon nga ang Ginoo akong gihimong example. So kini gani umbot na hunaon Catholic teaching man kay ang uban Kristo ra man gyud example, no? Pero kung basahon na to ang Biblia, apil din ng santos. Ingon man diaw. Himu ako ninyong example sama nga ako pong gihimong example si Kristo. Oh, sumo na nga himuon po di ay natong example ang mga santos sama ni Pablo. Niya mo man ang gibuhat sa Katoliko. Sa unsang paagi gihimo natong example ang mga santos. Amo bitaw gipasundayag nato ang ilang mga ribulto larawan kay example. Mo po na gibuhat sa mga teacher sa DepEd nga ipasundayag ng mga example parang makaton kana bisag kana galing mathematics, science, labi na ng mathematics ako bugo jud ko kay saon na kay di ko magtuon. Bisan ng maestra magbutang og example, ari pa jud ko kasabot. Sige example. So unsa may purpose atong example? Parang makaton gyud ka.
Mao po na ang atong pagtuo dai daghang kayong mubasa tag mga Lives of the Saints nga libro, Biblia, dayon ang pagkat-on po dili lang kay pinaagig litra. Makat-on po ta og pinaagi nagtanaw nimo ng larawan, di ba? O ano man, nahinumdum ko kinsa gaytong santos nga kana lang ganing magtan-aw siya sa krusipiho ni Kristo, kanang si Kristo ba nga gadupa sa krus, daghan na kuno kayong pagtulunan ngayang mahibaw-ana na. Kanang igor siya mo tan-aw ra sa larawan ni Kristo, daghan kayong mga pagtulunan nga ma-remind siya. Una kanang gugma ni Kristo sa katawhan. Then kanang virtue sa pag-antos. Oh, daghan kayo. So inana na purpose sa larawan. Oh. Then karon mao lagi kay maayo man na sa ako galing kabahin. Nganong karon daghan kay tag mga problema, daghan kay tag suliran sa kanibang kalibutan tungod kay daghan na ang wala maghikutar og butang og example. Kay ngano man gani mismo ang kining nagbasa-basa sa Biblia, dili naman ganahan magbutang og larawan sa mga santos kay mamaot may ilang una-una, dili man on maayo para nila nang magbutang tag mga larawan sa mga santos. Di ba? Muna magaingon ko nga kinsa gyud gapaluyo ani. Ni daghaning mga dili maayong hitabo tungod kay wala na kitay example. Kay kanang mga example na tos Katoliko, mga larawan sa mga santos, mag-remind na sa mga balaanong butang, mauton man noon nagsabot sa mga dili Katoliko, di ba? Wa mo kabantayan ang mga igsoon. Wa na man na sila. Ay mo anang mga larawan kay gidili ng mga Jews di as Biblia, panggugmo ko na mga pastor pagani uban ministro kita ko ilang pagdugmo ko ng mga larawan sa mga santos. Di ba? Mga igsoon. Sumuna ni ko murag si taning gapaluyo ani, no? Nakahinumdum lang ko anang kanabang sa Proverbio 14:12 kanang giingon diha nga naay gituhuan imong sakto pero dili diay. Oh, so posible di na nga ang sakto na tong pagtulunan sa Katoliko na di mga tao nga para nila kuha na kanang sayop na. Oh, di ba? Oh, unya nakahinumdum ko diha ang accurate na nga example ana Isaiah 5:20. Sa Isaiah 5:20 giingon nga dunay mga tao nga mag-isip sa insakto nga sayop. Unya ang sayop himong insakto. Sama ba kuno color nga ang itom himong puti ug ang puti himong itom. O magbantay ta. Sumao ni ang nahitabo kay ang atong mga pagtulunan sa Katoliko maayo kay kanang mga larawan sa mga santos mga example na. Pero dai mga tao maingon nga ayaw mo nagtuo kay Diyos na gidili na sa Biblia. So mao na nga, wa na kayo mga example, ganahan, bisan gani mga Katoliko. Di na kayo. Bisag atong mga example, mga santos, pero dito na magsikig tanaw sa mga Korean movies, ana di man na dautan, pero wa na dito na murag mga, ang ilang mga santos, kato ng mga dula-dula lang sa computer, sa nang daghang klase, o inana, mao na. So mao na nga, ang yawa, mangitag paagi, unsaon, nga dili ta maduulan ng mga santos, nga mupokus lang tayo ng mga violenting salida, mga suroy-suroy lang, sa lipay-lipay lang. Mawala ta sa passing sa atong pagtuo. Ano man kay, naapoy mga tao nga manudlo po og balitad ba? Nga maingod, ayaw mo ng larawan sa mga santos kay Diyos na. Sa ito pa, ang insaktong pagtulunan himuon nilang sayop. Nganong dili man na Diyos atong larawan kay mismo ang Biblia gatudlo nga ang Diyos gani gapahimog larawan sama sa larawan sa kerubin o anghel, larawan pa sa bitin, then sa templo sa Diyos napay larawan sa anghel o kerubin, Ezekiel 41:15-20, then napag yun naong tao. So biblical gali ng simbahang Katoliko kay nasa Ezekiel 41:15-20 na may mga larawan ng sulod sa templo, mga balaang simbolo matud pa sa Salmo 74:9. Sumaw na. Pero kining yawa, iyang hugaw na tunguna-huna. Parang di ta magbaton og mga larawan sa mga santos. Iyang ipatuo, gamiton ra bang Biblia. Parehas yung yawa. Kaya ang yawa na hinumdum mo, giunsa niya pag tintal si Kristo, ni gamit og teksto. Diba? Katong giing na niya si Kristo nga, kung tinuod kang anak sa Dios, ambak yan ang pangpang kay ang anak sa Dios dili maunsa kay sapnayon sa mga anghel. Unsay giingon sa Ginoo, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Di ba? So mismo ang yawa bukod og teksto. Pero balit aron pagpasabot. Di ba?
Kanang atong pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa larawan sakto. Dili daw tan ang larawan kung gamiton sa insakto, pero kung ipakadyos, i-idolize, sayop na. Mao man ay pasabot anang pagdili sa ribulto God sa Exodo 23:5. Kanang gipasabot anang giingon diya nga ayong pagbuhat og larawan og ribulto, then di mo muyoko, ambot pasabot ana kung ipakadyos. Kay naa sa Exodo 20:3, ayaw pagbato ng laing Diyos gawas kanako. Nga sa ato pa, kung maghimutag ribulto, ludhan na to ang ribulto, ingon nga Diyos, bawal na kay idolatre. Muna'y rungyos sa ribulto. Gitulo na sa Katoliko. Mao bitaw, wala gi pagtulunan ng Katoliko nga maghimumig larawan ni Santa Maria aron himuong Diyos kay bawal na sa sugo. Hibalong Katoliko ana. Pero, kaning mga manudlo nga, Biblia pa'y kutloon, maingon ayaw mo to, ana, kay Diyos na ilang ribulto. Di, naunsa naman aron, murag sila mo'y na nisakay sa panglimbong siyawa. Kay, bisan ang Katoliko wala magtudlo nga Diyos ng ribulto, itudlo yun nila nga, ayaw mo, ana, kay Diyos na. Tanawa, kinsa man karon ang nasakyan og pagtulunan siyawa. Di, kanang magpatakag tudlo. Strowman, wala magtudlo ang Katoliko nga himuong Diyos ng larawan. Kung niluhod man ang Katoliko, dili tanang pagluhod pagpakadiyos. Na ay luhod nga pagtahod lang but pasabot. Buhatag ko niyong example, kaya pikin ng oras, no? Basahan ninyo ang Isaias 37. Isaias 37, versikulo 14 hangtod sa 16. Atong mabasa diha nga si Ezekias nagampuhan na nalangin. Nagampo siya sa Diyos, pero iyang gipasabot nga nagatubang sa kirubin o anghel. So naa di sa Biblia nga nagampo og Dios pero nagatubang og simbolo kanang mga larawan ba sama sa anghel. Kay ang larawan gud sa anghel nagsimbolo sa presensya sa Dios. Na sa Exodo 25:17-22 nga ang presensya sa Dios tuwa dito taliwala sa larawan sa kirubin. Ang presensya sa Dios na sa mga balaang butang, na simbolo gud. Mga balaang simbolo, Salmo 74:9. So, Exodo 25:17-22, ang presensya sa Dios na man sa larawan sa mga balaan. Bitaw ang templo natin, mga larawan sa mga santos kay nagtuota nga ang presensya sa Dios mo anha diha kung naay mga balaanong butang. Pero dili kay kanang butang mao na Dios kay idolatry na po na. So, mao na mga igsoon. So, mao na nga hinaot nga dili ta magpatakag tuo-tuo dayon nga mingon hala Diyos na. Bawal ang Diyos pero dili Diyos ng ribultos Katoliko. Subaw na mga igsoon, wala ko'y igong panahon. Okay? Na pa di ay. Dito lang ko ng amigo dire. Abi na ako gumana. Napay pila ka minuto. Okay, tulo. Okay. So mao na mga igsoon. Nakaron unsay konkreto nga example gyud aning mag-explain tag larawan ha. Kanang Números 21:4 hangtod sa 9. No? Números 21 tudling 4 hangtod sa 9. Nganong konkreto gyud nga example tungod kay kanang bersikulo ha, ang Dios nagpahimog ribulto. Unsa mga ribulto ha? Ribulto pag use bitin na ha nga gigamit po nagsimbolo siyawa. Kabantay matud pa sa akong katong professor na kung kanang tudlo po na ako taga Davao. CFD po taga Davao. Mas daghan tog nahibaw anak ko. Ingon siya nga mugamit kung ang mugamit gani tag butang ayaw isipang yaw aray pwedeng mugamit ana. Kas kuno anang Domingo gigamit na sa pagano sa ilang pagsimba sa bakak nga Dios. Pero dili nabot pasabot nga dili na pwede himuong adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyano. Pahinungod pod ni Kristo o sa iyang pagkabanhaw ba? So depende kuno sa paggamit. Kung kanang bitin mahimong himuong simbolos yawa, mahimo po din ng himuong simbolos Ginoo. Ano man? Tanawa ba sa harago ninyo? Números 21:4 hangtod sa 9. Di na ko'y panahon mo explain no gayo kay pila na lang yun, kagutlo. Mo, inani lang, basahan ninyo, di ba? Ang Diyos nagpahimog larawan sa bitin. Then, gikutlo raman ng Kristo. Sa Juan 3:14 ba to? Kung wako masayop, katong naingon siya, maingon nga giisa ni Moises ang ribultos bitin nga tumbaga, kinahanglan ng anak sa tao, iisa usab. Kung both sabton ang gipasabot dahi atong larawan sa bitin si Kristo.
But pasabot ang bag-ong bitin nga gitumbok si Kristo. Kay ipaisa man pod. Mao nang giisa na to sa cross, di ba? Giisa mo nang natay krusipiho sa atong simbahan. Kay fulfillment na nang giingon ni Kristo sa Juan 3:14, maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga kinahanglan ng anak sa tao iisa usabot pasabot siya. Kanus aman siya giisa katong kamatayon niya sa krus. Kanang atong mga krusipiho handumanan na lang na. Di ba? Ngigson. So, wala na ko'y panahon, pero stop na ko, kay kapoy na ko. Pagaw na ko ani na para ko'y debate ugma. So, hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan samahan, Domingo ba? Sabado diay. Sabado. Sa ngalan samahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.